Ang atong ebanghelyo karon naghisgot sa usa ka panahon diin gihugasan ni Maria ang tiil ni Jesus ug pahumot. Kaniadto ang responsibilidad sa paghugas sa tiil sa mga bisita gitagana kini sa mga sulugoon sa panimalay, dili sa miyembro sa panimalay. Busa ang gibuhat ni Maria murag nakahatag kanig iskandalo sa mga katawhan kay siya mismo man ang naghugas sa tiil ni Jesus. Og dili lang tubig ang iyang gihugas, mahalon pagyud nga pahumot. Busa sa pagkakita ni Judas, miingon siya, nganong wala man ibaligya kining maong pahumot nga mahalon man kini. Ibaligya na lang ni ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sayod kita nga dili kini byud ang tumong ni Judas. Aduna siya gitawag nato bitaw og vested interest. Aduna siya personal nga katuyuan. Mura lang og aduna siya pakabana sa mga kabos apan sayod baya kita usa sa hinungdan sa pagbudhi niya kang Hesus mauman ang kwarta o ang salapi. Tataw kaayo nga kini si Judas gyud nangita nig oportunidad para sa iyang kaugalingon. Sa atong katilingban, daghan baya pod ang mga tawo nga oportunista kaayo. Nahinumdum bitaw ko sa usa ka namo nga kauban nga SVD nga medical mission siya. Miadto siya sa usa ka barangay, nag-coordinate siya sa kapitan para mapahiluna siya sa medical mission. Suportado kaayo ang kapitan nga mipadayon kaniya sa barangay hall. Apan samtang nanambal siya, may atubang sa mga tao og pagkonsulta, wala ang nang niya nabantay nga ang kapitan dito sa gawas sa Barrio Hall og mo'y sigig pangumustas mga tao ug biingon nga salamat sa inyong paghani ha. Ayaw mo kaulaw pag-anhi kay libre kining atong medical mission. Mura ba og siya na hinuon ang nagpahigayon sa medical mission? Tataw kaayong labi na karon. I'm sorry to say, hapit na ang eleksyon sa atong mga lokal nga panggamhanan. Basin unya og naanapoy mga oportunistang mga katawhan. Kini usab nagpahinumdum ka nato nga magbantay-bantay ta. Kay sayod kita, wala may mailad kung walay magpailad. Amen. Manindog kitang tanan karon para sa pag-ampo sa katawhan. Niining mga adlawa